Alam mo, inom tag tubig sa lubi nga. Pilipog. Ano siya pilipog? Gamay kaayo, pero pati pagkatamisag. Tubig. Ang sarap. Matamis og tubig. Butong jud. Butong jud siya. Baga-baga na siya unod. Isa kamay kayo no. Ini si Dries Bukid. Unique e kutsara. Nauntan nyo guys. Dami kayong pilipog sa lubi nga butong. Sarap. Busog ay ko. So, salamat kayo sa inyong pagsunod ko na sa mga video and thank you for watching. Bye bye, God bless.